Usa ka bagong nahimugso nga batang babae ang nakitang giabandonar sa barangay Mangtuyong, Mandaue City. Gisusi pa ang nagbilin kung kinsa ang nagbilin sa mong masoso nga gisud lamang sa karton. Ang report ni Nico Serino. Sa sudlunong parte sa barangay Mantuyong, nakitaan sayo sa buntag kaghapon ang usa ka karton. Naukay ang mga bata sa palibot human makadungog og hilak. Pag-abli, dito na diskubrian ang bag-ong nahimugso nga bata. Wa pa gani na putol ang umbilical cord niini. Kita ni mo sir, sige bata ni mo sir. Sulay mo murag lipay, kalipay na ko murag sangkot lang kitang kalipay. Kaya, agayubot po na ko sa kilikanan. Sobra sa kayo. Nga ano gila, walang dyan ihatag sa asawa. Nablatter na sa kapulisan ang insidente o gisusi kinsa ang inahan sa baby. Regarding sa identity sa inahan ato pang pakisusita karon nga tumailhan kay dako mabuning kalapasan sa RA 7610 yung himo yang abandon ang bata. Ana-ana karon sa Mandaue City Hospital ang bata nga giatiman sa mga doktor. Ubusab siya sa pagduma sa City Social Welfare Office nga gikatakdang mo turnover sa bata sa DSWD Center. Mibisita kaganiha sa CSWS ang pamilya nga nakakita sa baby kay buot nila kini nga sagupon. Maluoy ba Miss Baby na gusto namo ba nga kami makaangkon sa bata kay kami di nakakita. Pagkakuan na ng bata nga gidana mo sa ospital as in namalit din gamit, kumpleto na. Apan pasabot sa taga CSWS ang pagsagop musubay og husto nga proseso ug dili daling mahatag kanila ang bata. Legal lang gyud tanan ba? I suggest. Eh kana di man mahatag ninyo karon kay kami man siya madaot. Kung wala na gyud interesado diri sa ato nga mo-adapt, usa pa na ipa-adapt sa gawas. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.